Ikaw ang kanlungan ng nangangailangan. Ikaw ang pag-asa at kinabukasan. Haplos mo ay luna. What's up mga mga sir, ayaw gawain yung unahuna, di mi manghilabot, di mi manulis, di sa mi mamakak, naarami diri para magtagay. By the way, ako dahil si Tinky Winky and kani si Nix. and Ako si Daddy. ang imno na to karon is usan siya kimnon nun, gitawag siya nga whiskey. Originated ni siya sa Scotland. Ang nagkuagitan niya kay ang nagpuhagmug na agitan ni si Diego kuno. Kani nga imno nun, na-introduce ni siya sa kanang mga store since 1820 pa na-introduce, so murag taod-taod na gyud. Bata pa na. Bata pa ni nya ang murag producer, ang murag nagkuan kita ni nagpasikat na kita ni nga product yun kay si Johnny Walker. So mao na nga gipanganlan siya Johnny Walker Black Label. Mo nang gada sa Pirates of the Caribbean, Johnny Walker. Dili, si kuan man to. Si Johnny Sina. So, guys, ang mga gawon mao ni siya ang Black Label Johnny Walker. Napoy daghang nga label nasa purple label, napoy katong nasa Red label. Red label. Na ang pinaka-worst yun ni kay kami sa akong crush kay wala mi level. So, nganong gitawag mo ni siya Black Label sa tanang color nganong black mo dyan? Gitawag ni siya black kay kuan katong first jud nga ng mga nagtagay ani mong god. Tungod sa ilang kahubog nangitom ilang pananaw. So nawa mo gyud ni siya label gyud. Gitawag ra mo ni siya Johnny Walker whiskey mao ra nya. Pag inom nila ni kay nangitom man nilang pananaw mo nagila na lang gitagaan og Black Label. Abi na kog sa takob na og sa printa. Ilan na lang nang gibagay-bagay. Oo. Binaog tungod sa yawi. Yo. Pila gi price ani? 200 man siguro na. Ikaw naka-idea sa kuno. Ikaw man yun nagkuan ng Jeez. 500 man tong giyata kung gusto play. Akip na Isa jeans. kung sugo. Sigaw mo tong gisugo. Wa man gikuan, wa man giuli ang sukli. Sabi taw ang price kita ni niya naar ni siya sa mga around mga 400,000 ay for 400s siya 400s. 400. So kung adto mo palit sa 7-Eleven mahal yun. Dako sa patong yun. Dollar 7-Eleven. Ang city may mo konsi. Wala si Bilibin. Ang city ni mo unsi. Cheeser, ikaw unsa may lami ni cheeser? Para nako pwede ra siya ko para mura gram para Sa pulutan kuan kanang pwede ra kanang uwishi kanang hang mani. imo ikaw unsa may lami nimo nga cheeser para Pausad ko, mao na kasagaran pero pwede ra gyapon chichirya. Usa ka ng parat-parat. chicheria. So chicheria nimo nga unsa mga chicheria imong lami ko nan? Kana ala. Para nako ang lambi gyud i-cheeser is Coke, Cola, ngana nya since Pinoy man ta. Anta diri, aper lang. Apel lang. Lambi sa ni sa aper. Nya ang ilambi nga chicheria ni kay si best friend. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko. Gusto ko ang nota ng mga kanta mo. Gusto ko ang nota mo. Dara gid ang lambi nga chicheria ni ay. Oy, kalimtit niya si best friend na bitaw, wrong idea gid na nga nga inyong ipulutan si best friend. Dide si tita. Ako'y kinikilig. Bakit kayo malapit at ko'y nanginginig? Nadarama ang puso na So, ang lamig nga sumsuman ni Dara. From heavens above na sumsuman.
anything nga na flavor mo sila may sumsuman. So sama nato na siyang testingan. Ipagawas na to ang atong mahiwagang baso. Kini lang ko kay ako may bata pa man ko. Ako ala ni kitong naon ko. So sige kay di man ta mga tikasan diri. Ako ibutang para may tikas. Sige kalibutan para may tikas. Ato to. Pintil-pilan ba? So kinahanglan i-label na. Murang mantika 5. Da ka mao gyud da. Believe siguro na itong gawin da. Majud pagka-level na. Nagtakilid ko. Isa yung panday dire. So, game. Tilawan. By the way kids, katong mga diligid manginumay kami, karaan namin mga manginumay. Grade 4 pa lang mi nanginom na mi. Ako since pitos ninom na gyud ko gyud. Kusog na akong mulak. Nantod karon to kusog gyapon ko mututoy. Okay nun. Ayun, magaway niyo muna. So, ready? Cheers. Woo! Ang ay. Tanglas. Game na kita ni. Sigurado mo sa inyong mga desisyon. Kasi naap mo yung mga pagmahay sa kinabuhi. Game? Game. Di. Wow, yummy! Lami kayo. Ang ay. Kami nyo kayo, sakto nyo kayo yun. Ang unang nagtagyan ni nga Black Label ang ipangan kayo. Nakawagi siya una. Ang proof ani niya kay 40%. God. Same siya ng level sa ethyl alcohol. Ang sa atong Green Cross. Pero much better na lang niya. Kay medyo kuan po dyan na po siya brand. Mara magikuot ang ako ang kuto-kuto. Kay nay papa akong habil. Okay, masulti ang butan. Ikaw, pila man og paggraduhon ka, pila man yung grado ni mo ani? Mga 5 lang siguro. Kaya murag isog mo kayo. Di mo ka malingaw. Ikaw go. Ako akong chill ra ni sakto ra siya. Kuan 7. Oo, grado na ko ani kay 4 lang. Hinanglan pa man guni mong amiguhon. Isog kayo. Mura mo gibudiga pag sumbag. So, saman, sugdan na nato ang tagay. Tagay me. So, katong mga gusto mo ari, naog lang mo draski na tangke. Ya ang plate yan 5. So, tara, sugdan na nato. Balik na mi! Namalik nami. So, amo lang. Ako yung mga na to. Ikaw, gunsa mo gini mo istorya atong inom mo ko. Okay naman. Medyo isog siya pero linaw raman tanan. Nabahin naman sa... Ikaw, Sakto ra kayo pero mura siya lasang cardboard. mga gito. Ako, mga gapon, wag yun sa mga unahon na yun. Maldito gito kasi yan. Nga naman. Kinanglan gini mo siya amiguhon. Bakit? Ikaw, ako, pero sa tinuloy na, usap akong unahon na sa paggrado ni Gid kay ayos mo na siya, good mo na siya, okay mo lang siya chisira, ay mo lang siya kanang kuan nagpulutan nga tarong. Ako, pwede na ako siya graduhan og 8 lang, kaya di pa matiyamitan tong suod, amiguhonon pa magiging din ako. Ikaw, sa may Ako kagrado na ko ani 8.5. kay Wa ko kauyon sa kuan printer. kilid. Oh iya tani straight. Ano ba niya na si Johnny Walker na to nga isang sayaw. Pwede mo siguro na mag-pista na. Ikaw go. Ikaw go. Kani... Una batay ko rating pero nagstorya mi. Okay ramday siya. Sa una di yun siya ni mo masabtan pero makikita dyan kanina magstorya mo. Magdugay mo. Okay ra siya. So 9.9/10. Kinanglan nung gidani mo sa ilailahon. Mura mo isa ka ng on yung si Crush ba? Kinanglan sa nimo ilailahon para makuha gyud mo ang tinuod yun yang kung unsa mo gigan nila. Di yun yung i-judge. Pero ano kita ba? Di na to siya i-judge. Kung saan ko nakita niya. So, good na ta. Kaya na. Okay na. So, guys, sa tanan ng mga viewers na lang may reminders para ninyo. When you drive, never drink. Sa ako, kung inom isod sa tiyan, ayaw iyabos kilid. Kaya masuko ang uban. Ayaw yun. Ayaw, balag mo pas mo. Ayaw lang yun iyabos sa kilid yun. Isod lang yun sa tiyan.
Excuse me. So, mo ko niya. Excuse me, ager ko. Drink responsibly.